Mga rason nganong mabungkag ang relasyon. Number 1, selos. Kung ikaw seloso o selosa nga wala sa lugar, makita ra gani nimo nga nakaliptent si misis, suko na ka, guba jud inyohang relasyon kay di ka gustong mo gwapa imuhang asawa. Kung ako pud imuhang asawa, unya ikasuko nimo nga magpagwapa ko, layasan ta ka. Ug ikaw pud asawa, silosa kaayo, nakita ni nimong nakapustura ang imuhang mister, nag-overthink na ka, imuha siyang awayon, diha gyud magsugod nga maguba ang inyong relasyon. Number 2, taas kaayo garbo, pride. Walay magpaubos, pareho mong duha nga walay magpaubos. Number 3, cheater. Ang partner nga dili matinud-anon sa iyang partner, dili makontento, mangitag laing putahe, maunay dakong rason nga magbungkag ang inyong panag-ipon. Unya luoy kaayo mga bata, kay sila ang maapektuhan. Number 4, walay time sa usag-usap, puro busy sa trabaho. Dapat magahin gyud mog time o attention sa partner. Dili puro trabaho. Usahay i-date pud ninyo inyong partner, maski once a week para ma-unwind ang inyong panghuna-huna. Dili na nimo kinahanglan nga mag-please para hatagan kag panahon sa imong partner. Enjoy life samtang buhi pa. And last, number 5, miscommunication. Kanang inyong mga tampuhan, mga kahiubos, unya dili ninyo maipagawas inyong gibati, dili ninyo ma-open sa usag-usa kung unsa ang inyong problema, naamoy communication gap sa usag-usa, mao yun na dakong problema. Sa relasyon, importante ang communication sa usag-usa, kinahanglang i-share ninyo ang inyong gibati, open mo pareho kay makahatag nagbugat sa inyong dughan. Unya makastress sa inyong panghuna-huna, magsigi mo overthink, nakadepress, unya magka-anxiety pug kaana. Mawala ang inyong respeto sa usag-usa, magbuto-buto ang inyong dughan. Dili na ka makatog, ug sige kag overthink hangtod mabungkag na ang inyong relasyon. Importante gyud ang respeto ug pagkamatinud-anon sa relasyon para lig-on ug hapsay nga magmalipayon ang inyong pagpuyo. I hope na amoy nakatunan. Amping, God bless you.